Hallelujah, praise God. Dalaygon ang buhi nga Dios ug usa ka Dios nun nga pagbati karong kabuntagon kun diin magapadayong kita sa pulong sa Dios nga maga-share sa maong mensahe. Actually, kung matandaan nato sa mga previous nako nga mga gipang share dinhi sa YouTube na ginatawag nako nga Bible study, I called it Bible study. Kasi mag-isa lang ko. So pinaagi niini gi-video na ako para madunggan og dili lang makita sa tanan but madunggan nila ang mensahe sa Dios aron sa ingon kini ikatanom sa kasing-kasing ug bahala ng Holy Spirit mo'y magapamuhat sa tagsa-tagsa nato. Kung hinumduman nato ang mga previous nga mga Bible study nako, Tagalog siya no, but karon ikaduha na ni no sa Bisaya nga version. Mas nindot man pod ni natay Bisaya aron ang uban pod nga Bisaya no, klaro ang mas clear siya no. Although makasabot but kasi mao man ning atong naandan gud ang Bisaya. Actually ning ato ang mensahe karon o atong pagatun-an na share na ni no, na studyhan na namo tong last Sunday sa church kung diin asa ko simbahan sa Dios kung diin asa ko naga-fellowship. Isa ko sa naga-share ani no sa group 1 kasi grupo mi sa duha, group 1 and group 2. But gusto lang nako i-reiterate para dili lang kami sulod sa simbahan ang nakadungog but ang tanan nga nagasubay niini no, paminaw niini o naga-view niini kay lagi hapit na mobalik ang atong Dios nga buhi nga si Jesucristo. Ug dinhi makita sa Hebrews chapter 12 verse 28 no, sa Hebrews chapter 12 kung makita nimo sa chapter 1 sa 12 o sa last verse sa chapter 12 which is verse 28 nagahisgot siya og therefore no, it's a conclusion sa unang bungad sa chapter 12 therefore ay mababasahan din sa last part ni therefore gyapon. So it's a conclusion. Ingon pa niya batang atong pagatun-an may tungod sa verse 28. Ingon pa dinhi, therefore let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken, and thus let us offer to God acceptable worship with reverence and awe. Hallelujah, praise God. So din yung mga igsoon, sama sa akong giingon, nag-conclude siya. Therefore, no? Kasi kung i-observe nato sa verses 25 to 27, naghisgot siya about the kingdom, no? Nga ang tanang butang dinhi sa kalibutan iya pagauyugon ug mapabilin, no? Ang usa ka butang nga dili matandog no, aduna di kingdom nga mawagtang siya, mawala siya sa panahon nga uyugon sa Dios no. Kung tan-awon nimo dinhi ang description nga pagkaistorya sa Ginoo dinhi sa verse 26, 25 to 27 nga uyugon niya dili lang ang kalibutan apan apil pod ang langit no, para ang tinuod no maging harian mo ay magpabilin. So unsa ba nga klaseng kingdom ni kay lagi daghan
So, unsang klase nga gingharian ni kay lagi kung dinhita sa kalibutan naay kingdom nga iya sa secular nga sa panahon nga uyugon sa Dios kini matay-og o kini mahanaw, no? Sama lang sa kung hatagan natong illustration, sama lang sa usa ka building, no? For example, mo nang gitan-aw sa tawo nga iyang gingharian, nakatukod siya lapad niya mansion, kastilyo sa panahon nga uyugon sa linog kini mahanaw. But din ni mga igsoon naghisgot din og kingdom nga permanent, no? Unsa ba nga kingdom nga gisgutan dinhi? Kung madto ta sa Luke 17 verse 21, may gisulti didto. Ingon pa didto, may gisgutan siya didto nga ingon niya dinhi. Ingon pa niya sa second part, ingon pa niya, behold, the kingdom of God is in the midst of you, no? Nor will they say, look, here it is, or there. For behold, the kingdom of God is in the midst of you, no? Ang kingdom di ay nagisgutan dinhi kundi ang naa sa ato. Kinsa man nga kingdom na nga dili ma-shake nga mao si Hesukristo nga atong Dios ug manluluwas. The Lord Jesus, our Lord and Savior, mao kana ang kingdom nga ginahisgutan, no? Kasi nagisgot siya nga since you are receiving, no, kailangan magiging grateful daw ta kasi we are receiving a kingdom. So ang word mong good nga receiving, mga igsoon, continuous siya, no? Nagapadayon siya. Sama pud ta sa ato ang Dios wala undang, no, sa tao, no? Continuous siya hantod nga moabot ang panahon nga mao ang fulfillment, ang pagbalik sa Ginoo or ang rapture nga mahitabo, ang pagbalik ni Hesukristo nga iyang kuhaon ang iyang kasimbahanan. So kingdom dai nga gitukoy dinhi dili usa ka lugar nga kingdom of ganyan, but si Hesukristo naging harian nga nadawat nato sa panahon nga giingon sa Biblia, kay nag-ingon ang Biblia kita makasasala sa Roma 3:23 sa panahon nga kita naghinulsol sa atong mga sala ug gidawat nato si Hesukristo nga atong Dios ug maluluwas. Ug nanginabuhi kita nga ang atong kinabuhi align, no? Nagaubi kita sa Dios. So didto nadawat nato ang kingdom ug nagkinabuhi kita nga mo ikabubot noon sa Dios, mga igsoon. So mao na nga kingdom of God o mga igsoon, kingdom sa Dios nga dapat ikinabuhi sa tao nga dili matay-og para sa panahon nga buabot ang mga pagsulay, mga unos sa atong kinabuhi, dili ta ma-shake ngano man ug dili kini, although na ay mga shaking sa atong kinabuhi, dili kini mawagtang ano man, tungod kay nadawat nato ang maong kingdom, ang maong gingharian nga mao sa Hesukristo sa atong kinabuhi. Mao nang kita kanunay suga, no? Makita ang kadan-ag sa ato, no? Ang kasadya, ang pagkamalipayo ug nagapamuhat tungod kay si Kristo naa sa atong kasing-kasing, wala nang ta nagapamuhat nga para na masulti ang mga tao, kundi nagapamuhat ta kay si Hesukristo niabot sa atong kinabuhi, no? Og nanginabuhi ta sama sa iyang mga kasuguan, what God's want us to be, mga igsoon. So diri nag-ingon siya, let us offer to God acceptable worship, no? Kailangan daw simbahon nato
ang Dios, no, nga acceptable sa iyaha. Unsa ba ang acceptable nga igsoon? Kung wadto ta dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 or the Roman chapter 12 verse 1, may gisulti siya. Kunya, I appeal to you therefore, brothers, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. So, ingana di ay dapat mga igsuon ang atong ikinabuhi. We present our bodies as a living sacrifice. Balaan. Unsa ba ang balaan mga igsuon? Balaan ba nga holy? Ang gingon din nga balaan, manghinabuhi lang ta kung unsa ang gusto ug katuyuan sa Dios nga naka-align ta diha sa atong Ginoo. No? Ingon pa niya acceptable sa iya nga kaaya-aya sa paningin sa Dios. Mao lang atong ikinabuhi maigsoon. Then naghisgot siya sa last part, ingon pa niya with reverence and awe. Unsa ba ning reverence and awe? Nga adunay pagtahod og kataha. So munang dili basta-basta pag about sa Ginoo, dili nato siya basta-basta nga dula-dulaan lang. Pag once nga kita nag-promise diha sa Ginoo, aduna tay mga pledges, for example ay kuan sa simbahan nga kabuhi tag istorya about sa Ginoo. Dili na ikaw nakig-istorya sa pastor o sa kinsa man, kundi between you and God. Hindi nato pwede dula-dulaan ang mga pangako nato, ang mga pledges nato diya sa Ginoo unsa ba na siya. Ikaduha, pag diya ka sa simbahan, treat church no nga holy siya, balaan siya, bisag unsa man na siya, wala na nagabase sa unsa nga porma sa usa ka building, but dahil holy ang building, no, templo siya sa Dios, i-treat nimo siya, dapat mataha ka mo, bitaw na ang pulpit nga side, bahala na ang body sa sala sa simbahan o kanang kung asa ang congregation, pero ang pulpit nga side dili basta-basta na ginatambayan kung walay tuyo, no, maliban na lang kung na ang praise and worship team dito may practice, pero ingon nga dula-dulaan lang, maglingkod-lingkod ka lang dito, magtambay, mag-chat-chat, dili basta-basta na mga igsoon o ginadulaan sa mga bataw dito nagakaon, dili pwede kasi pulpito na siya, no, bala ang dapit na siya, bisag sa sinaunang panahon, no, sa Israelites that time, dili basta-basta na nga magaduol sila, no, sa altar sa Dios. So mauna mga igsoon, dapat ingana di ay ang atong ikinabuhi, ang kingdom nga atong nadawat nga mao si Kristo, mo di ay siya ang kingdom nga gihisgutan dinhi nga dili matay-og, meaning pag kinabuhi nato sa Kristo sa atong kinabuhi, dili ta matay-og, no, lig-on ta nga Kristohanon. Mao ni siya ang makapalahutay kanato hantod sa umaabot. Daghang salamat, dalaygon ang Dios sa kulang-kulang 15 minutos nga pag-share nato. Sa iya lamang og kahimayaan. God bless us all.